Dol, aning video ha. Mao na gid ang patatim dol ato blenta mo inana siya kahumok ko. Wow, awa gud na. Special ni food trip kay ang atong atuon ang mga pinakakaraan ng mga Filipino Chinese restaurants diri sa Cebu. So dili ni nato sugdan sa pangalan, sugdan nato ni sa kaon. Kay adto tam kaon sa isa sa mga pinakakaraan na karinderya nga nag-offer og pinakakaraan na pansit canton ug Shanghai lumpia. Ganahan ko sa pansit canton kay dama gini mo ang karaang Chinese style pansit canton, bird's nest. Dili ni siya nest sa bird. So basically amo rin siya lomi soup. Ug syempre ato pod ato ang kinakaraang lumpia house since 1956. Since 1956 man ni sila naghatag og legendary lumpia sa mga Cebuano since 1956. Ano ba sa agulan na? Grabe kadaghan. Okay ba mo bukinsa ang pinakakaraang nguyungan diri sa Cebu? Ato po na atuon kay since 1960s pa na sila hantod karon naa gihapon. Part nawas na gyud ang luto. So padung na ni siya sa oy sus kanindot gyud tanaw na ni. Grabe kalami ani tanaw mga nguyong og damma diri mong ka crispy. Aw dili ra puro mga karinderya o mga restaurant. Atuon po natong pinakakaraan na Filipino Chinese bake shop kay since 1950s pa ni. Tapos sa ilaw man na message. Natubuhato natutungaon ha. Surprise. Nara message yo. Nakabutang diri is madato ka karong adlaw. Claim it. Ay. Salamat. Syempre, kung mga nakagdimsuman, asa mo din pinakakaraan ato po ng atuan. Since 1969, nawala ra siya gadjot pero nabalik ra sad siya. Known sa classic dimsum o steam rice. Syempre, last ani nga video, mao na gid ni ang pinakakaraan na Filipino Chinese restaurant nga hantod karon na og-offer gyapon og daghan Filipino Chinese na mga lamian. Kinsa ka ni, mao watch this video kuyog ta. Let's go. I-showcase nato sa ilang mga putay, mga lamian ng mga pagkaon over the years na gihapon. Mao magsugod ta sa akong isa sa pinaka-idol nga kananan si Snowshin. Let's go. Dol, ano na itong next stop kung maghisgod gani kagkaraan kay ng pagkaunan ng Filipino-Chinese foods, di yun mawa sa una-una si Snowshin. Kailan mo? Snowshin, wa mo kay bao, no? So si Snowshin, nagsugod isa since 1965. Inana kadugay. Simple rin na lugar ha, pero solid ang luto. Mga pagkaon na ginadakan sa mga daghan kay mga henerasyon. Since 1965 pa. Mga sa una nila mga putahe, basically mga Filipino-Chinese na, mga chop suey, pansit canton, I think mga lumpia, fried rice, mga stir-fried. Na atong mission is mga onta sa ilang few of the most karaan o pinakakaraan ng mga pagkaon nila so far. So tara, ato ta sa sulod. Kumusta na ka si Snowshin? Let's go. Osmeña Boulevard Street. Kato ang Metro Gaisano, no? Parkinganan kato padung sa Puente Osmeña. Mo ni si Snowshin. Oh, na. Unit tab og na dito si UC. Kanang entrance sa UC. Mo ni Snowshin, oh. Dugaya na gid niya. So tanaw ta sa ilang sulod. As in, ma-feel nimo ang nostalgia. Ma-feel nimo nga dirigikan imong lolo ni kaon. So nakanindot si Snowshin, gabi naagi din sila pastries food na gina-offer. Tanawa. Sama ni na sila king roll, na sila cornbread, German, na munay, Spanish, Francis. Mo nila mga isa sa mga pinakakaraan ng mga pastry o mga pan diri. Napos sila star bread, oh. Kung napos sila diri mga other na mga bread sama niyo. Napos sila siopaw diri. Regular bula-bula, asado, o special nga siopaw. Ano ka special na? Ato sa tilawon lang pastry kay wa pa jud ka tilaw. Ay, ma, may buntag. Unsa imong recommend nako nga isa ka pan kay mag-appetizers ako. Spanish bread. Sige, tagpila man. Tag 8 pesos. Kuha si ma'am og 8 pesos na worth of Spanish bread. Salamat kayo, no? Kasagaran mga redere estudyante. Ay, eskwela pa man ko. Snowshin Spanish bread. Idol. Saan mo na kung hinapay, oy? Kudahi ilang na sila secret gibutang sa ilang feeling. Di siya kanang typical ni mga Spanish bread. Yang iyang lasa na pagka sweet margarine inana ang iyang lasa. Karon order ta sa ilang mga actual pagkaon jud na food. Atoy si Masima later. Let's go. So na mga pagkaon din ni Snowshin sa Totobangan. Grabe hindi siya overwhelming. Sabi na good for me ra or good for one person pa pamilya gid siya. Ganahan ko sa pansit canton kay dama gini mo ang karaang Chinese style pansit canton. So nata diri pansit canton, bird's nest. Dili ni siya nest sa bird. So basically amo rin siya lomi soup og napod siya diri ang Snowshin rice. Amo siya vegetable top siya na nay egg sa babaw, nay rice sa ilaw. Ilang pambato nga Shanghai lumpia og ang ilang asado dol. Napka na to na ganina. Syempre before ta mo kaon, this video
video is brought to you by IGC Quick Mix. Kung nangita kag breakfast nga healthy nga halos naa na tanan mga important na mga benefits nga sa imong breakfast, so kani ang breakfast powdered milk para sa imong healthy kay mga organic kay ni mga ingredients makatabang ni sa imong hatag og energy ug mga insufficient imo ng mga nutrients imong kalawasan kani imong hatag tabang sa imong for sure nga wapo kayo pag-start sa imong day tungod ani nga breakfast na powdered milk. Everyday ni siya imna, masulit gyud imong tero adlaw. Na for more details about the IGC Quick Mix, visit their page Imperial Grapevine. And also, kung purchase ka silang mga products, any products na kay dako nga discount if you use Idol code. Back to the video. Nauna ta. So nauna to nilang bird's nest dol. Or siya gloomy soup na dry na tungod na electric pan ba. So makita nimo na siya mga egg, grabe kalapot sa yung soup. Wala kalami. Idol kayo. Creamy siya. Na garlic, mura kag ni kuan og lumi nga sabaw, pero wala siya lumi. Nya factor kay yung egg na seafoody taste. Dami nyo eh. Perfect na sa mga maulan ng panahon. Next na po doon lumpia, lumpia. Doon tayo lumpia, doon kay tambok. May nadiri ilang sauce. Sausaw nimo silang sauce. Okay. Idol lang sa lumpia. Next level Shanghai. Alam itong bago pag-wrap, bago pag-imuha ng lumpia, prito diretso, gabi kalin sa ground meat, na ang spicy sa brown meat. So kani is money ilang snowshin rice. So muna siya chop suey sa babaw, nga gulay, na siya egg pakapin. Tanaw na ito kung nabay rice sa ilawang bi. Kita ni mo? Naray. Boy, grabe ka idol. Mura siya steam rice pero chop suey or vegetable ang iyang babaw. Grabe ka saturated ang rice. Pasa kayang rice tungkol sa iyang savory niya, vegetable sauce. Next na po, ilang pambato na pansit canton. Look at that. Dagan kay siya vegetables, na siya atay, mga meat, na siya mga fishball, na po siya ng squid at ani. Ay dula wala nagtipid og mga toppings. Toppings with pansit canton. Grabe. Tabang kami. Moadto kag isa ka Chinese restaurant, tagaan kag ingunani, walay plating, diretso lapag kung say naa, tilawon nimo, gabi ka, satisfying nga lasa. Sagol tanan mga lami, meat, satay, tanan vegetable, ug ilang ka savory lang sauce, panalo. Next na po ang ilang asado dol. Mo ni katong gibitay ganina nakita nato. So basically per gram ang ilang serving. So ni order ta ni pili ta kung asa dapat itong gibitay o atong gipa-chop. Mao na niya ang favorite na ako. Mao na niya. Kalami ba? Imagine ang iyang asado. Ngayon na nato, asado gid siya, pero gabi niya ka, smoky, savory kayong sauce, di tamis niya na ay factor sa iyang atsara. More hatag sa balance sa iyong palate, ug sa iyong texture food panalo. Perfect partner. Panalo kayong snowshin. Promise, kung muapit magani mo din kulon o nag-crave mo ka ng traditional Filipino-Chinese na pagkaon, yung ganagag nostalgia, simple, dool sa downtown, snowshin ang para sa imo ha. Kinaadri, mga lami, ilang mga pagkaon. Promise. Tara, let's go na sa next stop. Dol, next stop sa tong food trip, syempre nata diri sa legendary Lumpiaan diri sa may Manalili. Naagyapon sila diri standing, the Cebu Lumpia House. Nag-offer sila og syempre klase-klaseng mga pagkaon na sa sulod, mga lutong bahay, ug naapa ang ilahang existing na legacy ng mga lamian ng mga Filipino-Chinese food sama sa ilahang pambato ng mga lumpia. Tanaw ning video, pakita na ko sa inyo unsa to naa nila, unsa to na lumpia atong tilawan po. Tara, let's go. Nata diri sa may Cebu Lumpia House diri sa Manalili Street. Manalili Street ni diri. Ito padung siya dito kulon, diri is padung Carbon. So mao na ni siya sa Cebu Lumpia House. Nadaan na kayo siya no kanang building. So naa diri ang sulod ihang balay ay ang restaurant kananan. So ato-atoon tanaw na to ang sinaong niya. Asting classic jud kayo ang iyang suod. So simple jud kay iyang lugar, iyang place. So naa diri sa kilid ang mga food displays nila. So grabe na siya closet og kalamian. So siopaw niya diri. Tagpila sa nimo siopaw te? Tag 60 pesos. Okay. Uy, naa siya ni siopaw, na siomay, na siya bakchang. Kana bakchang na siya kanang girap nga dahon nga sagi ato nang kaudon niya. Uy, napa jud steam rice, na ay siomay. Grabe jud ka busy karon nagagig tao. Kaya na timingan ta paniud to na. So na siya diri mga sabaw pod klase-klase. So dol na sila crab meat. Tagpila man ite? 75, okay. Siyempre, ato ko sa imong lumpia. Lai isa ning fresh lumpia, lai isa tong isa. Chinese to siya. Kani, Fresh lumpia. pick up lang ko diri. Okay. Sige daw, usa ko Nana siya sauce. No, Chinese. Mga Chinese na siya, mga Chinese na lumpia. Mato ganina. Kapila po nite? 58 pesos o gang kuan pod.
Grabe no. Idol kaayo, so grabe since 1956 pa sila diri. Naana ni ilang lumpia o ilang uban ng mga luto ug bahay. So kani siya daghan pa sila mga pagkaon diri pwede mapapili. Na sila gani butchi oh. So na siya kikiam, na siya ngoyong. Ngoyong pud ni usa. So mo to nakita nato ganina na siya ngoyong. So grabe jud ka daghan nila mga pagkaon. Dinapod sila Shanghai, ganahan ka. Dol sa nana to mga pagkaon sa Tubangan. Grabe, isa sa mga pinakaraan. Grabe since 1956. Di ka matuwa na. Or syempre, kung mga tanig mga klase-klase mga pagkaon, always yun ako dala si Live 3R. So si Live 3R dol, ako adyo ng best friend sa mga kaunan. Ang Live 3R mga hatag na ko og mo aid og mayong digestion sa akong katayanan. Siya po mo protect sa akong mga other internal organs, digestive system or digestive organs to ensure nga walay mo buo ng mga bati. Kung nakanindot sa naning Live 3R dol kay siya hatag na kung mayang energy the entire day. Kaya daghan bitag food trip karon. Kaya tarong mo niya mo digestion ng mga kinaon. Hatag siya og energy nga maayo. So isa pa ani Lord ang nakanindot ani dol sa with 3R is 2 to 3 times mo mag-cook sa isa ka adlaw. Grabe kanindot ni. Kung unahan mo makaibaw more about ani, visit their page and their website. And also kung purchase mo na mo discount using Hydol code. Live 3R na ha. So mao na diri ako gibutang ha. Tunaw. Later ato imnon. Proceed na ta. So unahon ako ning fresh lumpia. Isa ni sa akong mga favorite na dishes. Wow. Nana siya free sauce na familiar. So mo niyang ilaw niya, ano kita nimo. So naa siya mga abunda nga unod. Tilaw na to. Ang klase, ang damag yun mo Chinese na lasa. Particular kay kong mga fresh lumpia. Lami ang fresh lumpia is maayo ang ilang garlic sauce. First time ko kitag torta, nga crab meat. Ang iyang laman sa iyang crab meat, mo sa gibutang sa iyang Chinese nga lumpia. Chinese, naali ang mga Chinese lumpia, mga ubod, mga kuan siguro na, mga singkamas, carrots, o uban pa. Uy, kalami, bay. Hindi na kalami na torta. Tilawan ako so far. Grabe niya sagol, grabe niya lasa, na ang crab nga lasa, sagol ang mga vegetables, laman mo ang kaparat. Grabe ka idol adi, kalas kinig rice, ang pepper na dito, uban ang mga aromatics. Next na gid, mao na gina ilang pambato, ilahang Chinese lumpia. Kung i-reveal, ay kita naman. Kani isa ni sa ilang mga legacy. Tauna pa gid ni Chinese lumpia. Dulay ra. Nga ba sa sagol na? Dami ka daghan. Nigamit ka sa I think ang iya mga sagol dul, daman mo ang ubod, daman mo ang isa pa may mga sagol diya, mga gulay, carrots, uban pa ng mga spice. Ang peanuts na dito, na siya malasahan nimo na tofu. Kaya naman siya sagol na tofu. Imagine, nagdugay sila. Kaya inakalami ilang mga pagkaon. Doon mo na gid ni ang ilahang batsang. More siya sticky rice budbud ba? Nanay sagol na unod sa ilahom. I think chicken o pork adobo. Katong ablihan, kuha na to. Oh, na sticky rice good siya. Na siya manok sa ilahom giato. Ay dulo eh. Napa siya panit sa humba. Ay panit sa manok. Kuha na to be. Na siya I think mushroom if ako na sayo pa ana. Ug napod siya manok na unod. Narang humba. Dol, mura ka ni kaon o puto nga lasado sa sabaw sa humba or sa adobo. Narang humba. Kita nimo dire humba, no? Napo dire ang meat sa manok. Nya mura siya ganang bitang murag Valenciana nga style pero ang iyang lasa naa dito ang lasa sa Chinese style nga pagka adobo. Boy, lamig ka ba yun? Something new. Perfect mo siya sa balo ni mo kung padung ka trabaho, pag-eskwela o uban pa. Grabe ka idol gid mga karaan ng mga Filipino-Chinese restaurant. Idol kayo mga panlasa, not your ordinary mga panlasa. Start pa ni sa atong food trip sa mga karaan ng mga Filipino-Chinese kananan napataytuan na mas exciting pa, mas tugay na jud kaayo na nag-exist. So atong nga to, excited ako. Tara, let's go sa next stop. Doon sa nako. Next stop sa itong food trip, mo na kag isas mga pinakaraan ng nguyungan, Duming's Nguyong. Ang Duming's Nguyong giilas kadaghanan nga usas mga pinakaraang nguyungan sa Cebu na nagsugod pa sa 1960s. Grabe. Nahimo siyang paborito tungod sa classic nga nguyong recipe, crispy sa gawas, puno sa lasa sulod, ug pari siya og signature sauce nga hangtod karon mao ra kuno gihapon. Sulod sa daghang dekada no, ang Duming's nahimong parte na sa downtown Cebu food culture. Gibalikan sa mga local, estudyante, mga riders, even mga turista, mga rena. Nangita sila kanang wala arte nga nguyong street food mao ni. Antod karon nagpadayon gyapon sila sa parehong luto ug timpla. Mao ang lasa sa imong matilawan karon. Pareho ra daw sa lasa compared sa una. Mo nang atong mission karon. Ato na sa Domingo tilawan nato be. Kumusta na ka? Let's go. Ang ilang counter kay mo nilang menu. Kita ra siguro na ninyo ay. Modernized na ha. So gwapo kay pagkahimo ilang branding, ilang menu. Nana di ang nguyong
na sila wholesale, na sila manok pastries, isa na sila mga pambato, manok Bisaya, kana panghambog sa na nila, atay batikon, liog. Napod sila yung mga steam favorites sama sa steam rice, siopaw, siomay, halo-halo napod sila dul. Ug syempre kani isa na sa akong apasundol ilang noodles soup or chicken mami 50 pesos ra na. By the way, lang nguyong ha, 1 piece 15 pesos. So ang inyong nguyong basically 15 pesos ra gyapon usa. Sige, order ko bali og 3 pieces nguyong miss plus kaning inyong chicken mami kay isa nas pambato ninyo no. Guys, kog atay batikulon o kaning inyong manok Bisaya usa. So ganahan ko mo tanaw silang kitchen. Pwede mo tanaw sa inyong kitchen para tanaw sa luto ninyo nguyong. Miss, salamat kayo ha. Thank you. Part nawaas na gyud ang luto. So padung na ni siya sa kani dire sa basket ng kagwapahan. Oy, sus kanindot gyud tanaw na ni. Grabe kalami ani tanaw mga nguyong og damma jud imong ka crispy. Kani dol mo nilang liog o na sila ana. Kani ilang I think manok ra ni regular. Bisaya na ni. Ah, nice na sila Bisaya manok luto na. Kani is ang bantris, kani ang regular nga chicken. Kani ako idol, atay batikulon. Luto na pud ni. So mo to kung order kanina, ang ngoyong, atay batikulon ug Bisaya ang manok. Tara, let's go, gutom na. Okay, so nanan mga pagkaon sa tatubangan. O di ba, nice kayo? Palit na mo sa inyong dream car. So nanan dire tong ngoyong, mo ni ang legendary ngoyong since 1960s. Grabe. Ram pagid sa akong papa. Kani is ang iyang chicken mami, famous gid kay ni siya sa mga locals dire. Og syempre naa sila fried Bisaya nga manok ug ang batikulon. So ato nang sugdan dul kay murag excited na kay ko. Na ko'y secret silupin dire sa akong bulusan, ara. Eh nindot kayo. Grabe gining domings. Na sila lain branches na sila sa Fairlane Village ug Guadalupe. Apod sila diha. So ato sugdan silang mami, mo lang mami sibuyas daonan ang kani chicken no, naran chicken og syempre na sila cabbage og na humol na noodles. So atong buhaton ato ni naon ni. Daman na ni mo Chinese New Year. Dalang ko sa iyang sabaw kay grabe ka clear. Basically chicken broth siya na ang factor cake sa garlic niya na roasted garlic. Satisfying yung kayong lasa. Anyway, naanatos batikulon. Muna yung batikulon eh. Matilawan na ito ang katay. Yung butter, alam mo yung butter, no? Yung lasa yung butter. So basically, spice yun na siya. Ang batikulon. Kaya na po ng chicken. Hindi na basta-basta ng fried chicken, kay Bisaya ni. Kani, nag-exist niya siya diri kasagara. Naarugid sa Doming's Ngoyong. Humok siya, fairness, o na. Klaro kayo mo Bisaya, oh. Ay, yummy. Lami ang butter doon. Lasa kayo, lasado kayo. Narito mga different spices, aroma. Humok ang chicken. And fairness, init, lami, and juicy. Mauna dyan ni, ang nguyong. Nut yung nguyong kay firm. Grabe, kagahi, taas, o permi active. So, ato ni butangan ng sauce. So, na siya special sauce. So, I think ang spicy niyang sauce, sweet and spicy sauce na siya. So, pwede sa nimo butang diha. Parisa nimo og patis or yung signature soy sauce. Grabe ka crispy. Alam mo yung sauce, spicy yun siya kayo. Nindot creamy kayo siya, no? Perfect siya kung butangan pa nimo sa pampabalancing ang parat sa soy sauce. Mo niyang ilawom, basically, no? Sakto ra. Ang kabagon sa iyang panit, sa iyang wrapper, ug ang kadaghanon sa iyang unod sa ilawom, ang ubod. Imagine, since 1960 pa ni. Grabe. Kasagaran yun mga karaan ng mga restaurant, naapad yung easiest diri sa downtown, dool sa Colon Street. Diri sa Manalili, sa atong 2 consecutive stops karon naaragi diri sa Manalili Street. Grabe no, mga karaan na preserve pa doon in town. Excited pa kumadto sa uban, mga pagkaunan karaan. Mas exciting pa dito, mas nindot pa itong atuan. Watch out nga naman na-exist pa ni siya na mga kanaanan. Solid ang Doming's Ngoyong bisita na. Ano po taglayan po? Doon next stop sa atong food trip, syempre, pinakakaraan or isa sa mga pinakakaraan na bake shop diri sa Cebu. Panilain pa si Cebu La Fortuna Bakery. Grabe ni kakaraan dol kay since 1953 pa ni. So si La Fortuna idol known ni siya sa classic Chinese pastries sama sa hopia, tikoy, ug uban pang traditional baked goods nga ginahimo pa sa old school nga pamaagi. Labi na sa katong ganahan mapaswertean karon New Year o Chinese New Year. So naay mga goodies nila na imo papaliton aron masurtian ka. Ha? Pwede
pabili na. So excited ko masurtian. Sulod sa pila ka dekada gidol, nahimo na siyang paboritong palitanan sa pasalubong or snackan sa mga any occasions or labi na sa Chinese New Year. Hangtod karon nagpabilin gihapon ang ilang traditional nga timpla, maong lasa sila mga pagkaon pareho ra gihapon gikan sa karaang panahon. Mo nang excited ko ipakita sa inyo unsa gyud nila mga klase-klaseng baligya ug unsa tong mga item o pang mga pagkaon nga naay corresponding swerte. Dire na gid sila since 1953 kani nga street, Borromeo Street. Nadi ang BDO, na dito ang Padong Santo Niño, dire is Padong Gaisano Capital, Chester Enterprises ang landmark. Mao na ni si La Fortuna. Excited na mo muswerte? Ako pud, tara. Dol na ata diri ni Ma'am Rosa si isa sa mga pioneers diri no sa La Fortuna Bake Shop. Ma'am, thank you, such an honor no nga naata diri. I believe ginaadaw ko na list na pampaswerte sa mga tao karon tuiga. So ganahan ko maswertean karon. So can you suggest what are those items? Okay, normally these are just symbolic, huh? Okay. Okay. We have this, we call this putu kamote. In Okay. Chinese, it's patke. Okay. Patke is pangpalambo. No? Uy, ganahan ko mulambo akong kinabuhi. This is the masi, very popular masi. You see so many good luck there. In English, good luck. Chinese, good luck. Yeah. This one is fortune cookie. Fortune ko mo na kanang name message sa ilawom. Yes. Wow. Hoping to make fortune. Uy, ganahan ko ana. Ug ang mga viewers ganahan po na sila magka-fortune. Sige, ma'am. Typically, this is more or less the same as the chubiko. Chubiko we don't have now. Okay. Typically, the glutinous rice. Okay. This is mongo beans. Uy, ganahan ko ana. Napon mo ilain flavor ana such as ube. Yeah, thank you, thank you. And red ampaw. Red ampaw kani. Pang aligri ba? Uy, pampaaligri. So, Okay, medyo sad na akong life karong panahon na I need aligri. So, thank you kayo ma'am no. So, daghan pa jud kayo mo mga treats diri sa La Fortuna for sure overwhelming dagan kayo. kayo. Kani actually, sa imong mga offering, no? Just put it on the table. Okay. Facing the window. Okay. No? Then you can make wishes. Okay, mag-wish ko na madato. Okay, tapos Then this one, you use this. Of course, when you are wishing, you light this, like this. okay. Oo. Then you I'll try it. So I'm so excited. So kamo sad mga idol, arisan mo sa La Fortuna. I-try pud yung nani nga style na gi-suggest ni ma'am. Visit diri sa nearest La Fortuna Bake Shop. So napamailain na branch ma'am, di ba? I assume. nasa cathedral. Cathedral. Yeah, I saw it. Santo Oh. Niño. Oo. Nagdoon na ng duha. Sige. Ma'am, thank you kayo. Pwede mo kaon dire kay excited na ko mukaon kay ganahan ako masurte akong adlaw karon. Thank you ma'am ha. God bless you. Dol, so excited na ako masurtean karon adlaw. Di na ta sa balay mag-ritual. Ari ta mo ritual dire kay ganahan ako masurtean. Ato isa-isaw no. So for closer family ties, syempre ganahan pa ko nga among family closer me di mag-away. So mo na kong wish. Ato kaunon is tikoy. Mo ning tikoy by Oh, wow. Gwapo pagkahimo oh. So nakat na siya. Yan na siya feeling, ubi feelings. Agama yun. Grabe kang moshi siya ihang sticky rice. Ang ube, etam is not so sweet ha. Next is for good luck, ang ilahang masi. Mas abugon siya kaysa sa tikoy. Lahi siya sa mga mumaor, gina sila good. So ang masi, daghan ni sila liluan. Ganahan ka, kakani is Chinese yun siya. Liluan locally made. So inspired by Chinese nga mochi or masi. So mablihan mo din sa ilawom, nanay, oh, wow, na dito ang peanut, ang feelings niya. Actually, mas ginahan ko nga masi nga ano. Wala siya tubig-tubigon. Wala siya moist sa ilawom. Madamani mo ang peanut bitaw. Kanang bitaw yung granules mo na siya. For good luck to ha. So, na good luck ka na takaroon. Mao na gini ang for growth and prosperity. Ang ilahang, what? Puto kamote ni siya or sweet potato cake. So, sikat po ni siya. Mo nila pang offer para swerte. Paan siya? Pero yellowish siya, no? Yan ito ha. Paan siya? Kanang humok din siya na naipagkagayag-yapong gamay. Pagkuhaan na ito gamay. More kaning gaon gyapon og pan, regular nga pan, pero nasa lasa nga kamote. Lami ni pare sa kape or si kwate. For happy and lively New Year, mo ni ampaw. Red ampaw ni siya. I think crispy rice cakes. Ang kaning murag something hard sa tunga, coated siya with the Rice Krispies. Tawa. Crispy siya, na additional crispy sa ilawom. I think may pagka-sugary siya nga dough, nag-crispy siya. Gi-coat lang siya og kaning crispy nga rice.
Ganahan ko gamit niya ka sticky and crispy. For long life and good health, Chubiko, pero na nag-represent sa Chubiko mo na itong mga masi, ug uban pa, ug mga tikoy. Meaning ana na tay long life and good health. For good fortune, mo na ito ang fortune cookies. Nindot ani dol, na-try na ko ni sa Binondo, na yung mga lucky message sa ilawom sa cookie tara ato kaon. Tapos sa ilawom man na yung message. Nakanindot ani, gisil gyud siya. Katong buhaton atong tungaon ha. Surprise. Nara message oh. Nakabutang diri is madato ka karong adlaw, claim it. Ay, salamat. Di bitaw. Have expectations for yourself. Murag wala mo ko expectation sa akong self except na manambok jud ko karong tuiga sa sige kaon. Pero ma-expect ta, claim na to nga swertean ta, more financial, more viewers, more subscribers karon tuiga. Na ako. More siya pambata na biscuit. More siya utap nga lasa. Napo dyan gihatag ni ma'am ani nga pagtawag niya nga vegetable siopaw. Pero siopaw na siya nga na vegetable sa ilawom. Kay gibutangan siya og banana nga base. Mo nang ilawom niya, uy, para yan sa katong Chinese lumpia na itong gitilawan. Ay, lami, surprisingly. Describe dyan ako sa ilawom. Lami siya, meaty, dagang vegetables na dito ang ubod na vegetables, ang meat. Ang hindot na-engagement sa iyang kaninga soft nga coating kaning iyang bread. Dili siya para sa siopaw bitaw nga murag breading nga type tani is murag masi siya nga texture. Muna ko paborito sa atong nakaon dire. Dami. Mo na to, hopefully maswerte ta karon kung ganahan mo maswerte ta. Bisitahin na sila Fortuna, daghan mo ma-learn dire. Surtian niya mo. Pero dili ra tong dana, daghan sila lamian ng mga pang snacks. Perfect sa imong ug sa pampamilya. Ano pa taglain food trip? Doon sa next stop na itong giari, pinakakaraan nga dimsuman diri sa Cebu, no? Wa may lain ba? Kundi si Ding Hao Dim Sum House. Nata diri sa isa ka well-known nga mall, si Robinson's Galleria. Grabe dol, karaan na kayo ni si Ding Hao. Wa mo kay bao ha? Kung hisgot man gani tagkaraan nga dim sum sa Cebu, usa sa pirmi mailhan mao ang Ding Hao. Dim Sum Brick, Harbor City, pero actually isa ra na sila ka grupo. Si Ding Hao jud ang pinakakaraan. Nagsugod pa siya since 1969, known sa classic dim sum ug steam rice, simple wrap pero tinuod ug lig-on ang timpla. Dili ni pang trend ha, kani nga dim sum nasuwayan na sa panahon. Ug hangtod karon ginabalikan pa gihapon. Mo na excited ko ipakita nako sa inyo sa sulod ug mga unta the legendary dim sum house diri Cebu. Let's go kay gutom na. Ding Hao jud since 1969. Nawala ra siya kadyot pero nabalik ra sad siya. Sumahugi day sakto ti mong giingon nga si Ding Hao gid atong first dim suman diri sa Cebu. Yes sir, so No? mao jud na siya ang first diri sa Cebu. Amazing. Na- Until ang now, Ding Hao. nagyapon siya diri. Na-Japan siya sir. Nasa Taylaing store sa Ding Hao Central Block, Ding Hao Pasillo. Kuan na gid siya, modern na gid siya, restaurant na Yeah, sir. sa pare sa una. Gi-improve lang siya, gipanindutan pa. Yeah, nindot bitaw guwapa bitaw kayo inyong kuan ba no? So, Naatay pilig sir, bestseller sad na siya, tag 105 ra gid siya sir. steam rice na gyapon. Naa sir, tag 106 ra sad siya. Ginakog Empress roll. Tagpila Naa. niyo Empress roll. Same ra sir, tag 105 Sige. sir. Then, uy, isa sa kong favorite chicken pet. Namo chicken Naara pet. tay chicken feet sir, since bestseller sad na siya sir ka, uban ra sad na siya sa katong 12 egg na bestseller. Sir, naara sa tay mga noodles. Kana ganahan ko anak iting uwan. So ganahan ko mainit akong Yes, sir. tiyan. So one to Oh. noodles na to pila. Tag 123 sir. Okay, kuha ko anak one to noodles. Order na ko. Unsay oras mo mag-abli diri sa adlaw ra pod? 10 to 9 p.m. Sige, Mall Arts gid diri sa Galleria. Yes. Itong next stop na itong mga pagkaon sa katubangan. Although modern na siya, fancy na, o fine dining restaurant na siya. Siyempre, innovation, adapt na sa current nga situation, sa current na tuig. Magpabilin yapon ang legacy ug ang recipe. Nasa tutubangan, mga classic dim sum favorites. Favorite na ako, steam rice, siomai with quail egg, siyempre, Empress roll. Ma-impress ba ka ni? Literal. Sunod, ang siopaw, wonton noodles, kinay wonton ug noodles. Akong favorite food, chicken pet. Moro na higayon magka-Adidas ta. So ato ng sugdan, tea na siya para ma-cleanse mo tiyan, para gwapo yung digestive system. Moro ma-feel na ko mga Chinese music in my mind. Hanap ko ni mo inner peace. Ano na ipangitao na to karong adlaw. Arito sa Empress roll. Gwapo lang Empress roll dol kay may pagka-wrap. Muro gyud siya lumpia, perfectly wrapped sa ilahang Chinese cabbage. Ano na to na diha? Okay. Mo na siya. The best. One of my favorite dim sum. Kaya ano, feel na ko healthy. White oil, steam ra, na gulay, balansi sa chunky. Next na po, wonton. Nindot ani ang wonton, gwapo ka siya wonton noodles, no? Makita ni mo nga, nindot kang kalabasan. Naidahon, slightly oily, humot kang soup.
Grabe ka clear. Simple na kayong soup, na sibuyas, na ang pepper. Slami ginisa sa ilang wonton. Siyempre, mo na ilang quail egg siomai. Okay. May siomai. Ang klase nila chili, may pagkahimo. Nang oil, yung chili, garlic. Lami. Next na po, the chicken pat. So basically, more siya ganang gibutan ka ng soy or red bell pepper. Tapos ang black beans na. Yung feel na ko gabi ni kahumok. Dagan kay bukog pero gabi niya kahumok. Tamis-tamison, gabi ka savory, laman Chinese spices, black beans, lasa na ito. Ugahan ko simpla. Siyempre, ano na punta siya yung siopaw. Ano yung siopaw? Ato ablihan na. Kung ano sa'y sulod para ma-surprise ba mo? Okay, asado na. Uy, itong wabay, grabe mo rin bago pagibutang. Grabe niya ka. Savory sa ilaog. Dama ang cream, ang chunk sa mga meat. Premium man eh. One of the best show pa yung tilawan na to. Gabi ka wapo sa bun, soft. Dili siya bitaw ka ng daan na, pero siya bago paghihimo kay gabi niya ka soft. Di siya ka ng gabi ka grainy bitaw na dry. Abunda sa unod, gabi niya ka savory oh. Murag bago pa jud gigisa niya gibutang diretso sa siopaw. Sige sila mo fail na hatag na to. Dim sum kalipay sa to ah. Idol kayo, dinghaw. Steam rice na ra diretso na. Savory kay steam rice, i-mix na siya. Medyo padong na siya kuan kay gani haraman ni sige na tag video tabi-tabi. Amo lang steam rice. So, wow. Gabi ka savory oh. Kalami. Ay, kalami sa steam rice dul. Kailangan ko sa rice, dili siya daan, paminahon. Nya ka fresh sa iyang steam na meat. Na siya shrimp, na siya gamay nga piece gani. Not too sweet, not too overly peppery. Wala may isa kaya savory. One of the best dim sum, isa sa day sa mga pinakakaraan na dim suman diri sa Cebu. Next na po, mao na gid ni. Ang pinakakaraan na Filipino-Chinese restaurant. Tanaw sa ani, tiwas sa kiadto na ta. Let's go. Ang pinakakaraan Filipino-Chinese kananan na atong maadtuan karon. Mao na ni, Majestic. Lah, si Majestic din. Oo, dul. Og gila sa kadaghanan gyud na isa sa mga pinakaunang Filipino-Chinese restaurant sa Cebu. Dili ni karenderiya ha, kani full service dining. Nasukad pa jud ni siya sa una. Ang ilagi pang offer basically classic Cantonese dishes na siya. Na sila noodles, mga soup, mga roast meats. Ang atong mission is tilawon pud nato ang mga classic nila, mga best selling nila mga dishes ever since. Pila na kadekada ang niagi. Kung mo nang watch this video, let's go tanan nato sa sulod. Kung gumusuod ka diri, mura kag maapil sa kadato. Nindot kayo aesthetic, fancy, classic, and idol kaayo gyud ang ilahang lugar. So makita sad nimo, wapo ilang chandelier, ilang interior, ang color, relaxing sa mata, uban pa. Itong pwesto, syempre, natay gwapo nga background. Dol, so mo nilang mino, no? Gwapo ilang mino, gisugat kitag patatim, order tana. Uy, nara. Majestic Restaurant opened its doors in 1952. Grabe. O, naadiri ilang mga dim sum starters, if ganahan ka. Ilang mga soup, naadiri. Nara kong favorite, dol. Collagen. So, taba na siya. Favorite akong patatim. Mga roast o mga braised. Napod sila na. Napod diri ang ilahang mga beef. Napod sila mga chicken. Nasa sila yung mga fish. Pompano, fish fillet, uban pa, mga steam fish. Napod sila ana. Siyempre, napod sila seafood o kaning noodle soup. Isa ni sila pambato. Uy, ganahan ko ani. Laluming. Order tani. Wok fried noodles. Napod sila ana. So, rice. Kaning majestic fried rice. Lamin eh. Siopaw and bread. Uy, lamin ilang fried bread or at steam bread nila dol. Lamin pares sa lomi. So excited ko. Tapos sila yung mga drinks and desserts. If ganahan ka, order tagalo-halo pod and other party trays. Order na ta, let's go. Mga na ito mga pagkaon sa tutubangan. Nanatanan. Dol, overwhelming kayo. So na-serve ng halo-halo. Isa rin sila mga pambato. Ilang ube halo-halo. So padung na ni Hilis. Ato na ni unahon ha. Dessert una. Makita ni mo diri oh. Shave ice na siya. Naa siya Rice Krispies. Naa siya leche flan. Huwag na po siya ube syrup. Look. Bay morag ice cream, ube ice cream na crispy. Bay kung mari mong Majestic, please orderan ni be. Di mo magmahay, inyong mga anak di magmahay. Basta mga idaran. So mo na ilang sweet and sour pork, tilaw na to. Panalo. Kanina po ilahang morag steam nga fish. Isa ni sa mga idol nako tungod sa yung garlic, tungod sa yung gingery nga lasa. Idol lah. Nami ni Paris silang Majestic fried rice. Mo nila Majestic fried rice. Oo. Typical mo siya chow fan na gyapon na siya ham. Nagkasya. Ay daghan pa sa varieties of fried rice. If ganahan ka, isa ni sa mga best fried rice na mo dapat tilawan. O mo na yung ilahang Majestic fried chicken. Isa sila pambato. O kanilang lamian nga sauce. Cheers din. Ay grabe na. Bay, butangi jug sauce kay lami. More siya kasado sauce, smoky, peppery. Then, na pagka-sweet gamay. One of the best
Napadyo siya tropic. Next na po, ilang lumi. So ilang lumi doil kay yellowish ug abunda sa topping. So murag basically mura siya lumi, toppings with lomi. Ha? Pero sa kuha ano? Na siya squid, seafood, carrots, vegetables ug uban pa. Chinese style lumi. Grabe na creamy. Dagang siyag egg, dagang lasa, naglibog ka sa imuhang, siyag yung mga sagol ba sa kadaghan. Dol ako gagwanta, nag-order dito sila Pancit Canton kay syempre isa ni sige pang hambog sa mga taga Majestic. Lahi ang atake sa ilang Pancit Canton. Mas flavorful siya, mas innovated, new flavors na simba. Dili siya like kanang home feel bitang style, kundi kanang pang everyone's likeness na gid siya. Gamay yung Pancit Canton, mo ni mo sagol sa imong lumi. Ana ni mo dira gamay, squid. Mo man ni kasagaran buhaton daw sa una, sa panahon sad nani sa daw kuno ilang buhaton. Me absorb mo na gini ang patatim dol atong blend ano inana siya kahumok ko. Awag na dire kwata dire gumay ngonod so muhatag yun na silang kutsilyo. Kalame. Lami, imagine, mura kag ni ko anong asado nga sauce, pirting humuka nga humba pata. Mura inana siyang style. Sa kahumok niya, mo melt sa imong mouth. Ug mo ni nakanindot ani ilang fried bread, pwede na nimi pare sa imong pata. Mura ginani ba? Tang kagamay nga unod, nga ni mo dire, mura palaman nimo. Nay poy manginana. Pwede na kadi mag-rice kay na may carb. Pila sa gulay uy para balance ang imong food. Pahisigod og pan, promise. Di na kailangan ng rice. Grabe atong food trip karong adlaw, grabe na to kabusog. Og na-try gid nato ang mga daghan kay mga kinakaraang mga Filipino-Chinese restaurant diri sa Cebu. Grabe, makaingon jud kog miskin saon di gid maka-disappoint ang mga putahe sa Filipino-Chinese cuisine. Dol comment daw kung asa imong paborito ato ng mga food trip pa. Please share pud ang mga memories ug mga moments na imong mahimduman katong nag-food trip ka ato ng mga lugar. Please comment below. And also basig natay mapilian ng mga lucky subscribers and commenters ang makakuha og mga special free item. So mao na to ato mga Filipino-Chinese food trip sa mga kinakaraang kananan diri sa Cebu. So ganahan mo to na video, please subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, nagingon hingat, hamping, take care. Please, napailayan ng mga food trip daghan na doon. Samaan niyo, napailayan ng food trip ani, tutulan ni. Nindot kay niyo. Napod ko dire bago upload kung ganahan ka. So mo to, see bye.